walay hinungdan nga ang tawag sa mga tao niya diri Rocky ang paglaom. Nya wala siya. Pero kay ba makakamanambal ka? Butlang. Wala siya gipamong nga mobalik siya dire. Aw. Noon. Naaman sa ni ang sungkod nga mas labi pa ang gamahanan. Masay buti pa sa buti mo ka? Wala. Ang bot niyang ipasabot ang sungkod ni Rocky nga maoy paglaom sa tanan. Ano nakasultim ka, ana? Tungod ini nga sungkod, maunay gigamit sa pagpanambal ni Rocky. Ug maunay paglaom sa tanan. Ug tungod ini nga sungkod tiyo, maunay nakapaayo nimo tiyo. Ayo. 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 Di ba napusilan mo na? Oh, napusilan. Pero wala maigo. Kamoy nagsugo nga ipapatay kong tiyo. Buong ka, sister, anong kabarog pa ko? Di ba napusilan man ka? Wala lagi maigo. Usabay gusto niyong buhaton sa kong tiyo. Pero natumba siya, di ba? Suma, dihaman ka. Kami, gipanalipdan nami sa kaitasaan tungod sa amuang may binuhatan dining dapita. Dili parihan yung mga kaliwat nga hakog kayo sa mga kabilin. Kasiguro ko, sister, ang nagpabuhatan ang imong iyaan. Sa budi ay Maunang, di ta magpadaog-daog. ikaw may gitumbok nila. May nagsugo at tong tao. Pagpusil. Abi kay nagka-enkwentro minitik boy. Ako dayon inyong dudahan. Naunsa na mo ebidensya? Unsa gutaon? Nakit-an tamang good mo. Before sa panghitabo, nakit-an tamang nag-istorya atong lalaki. Unya, nga naman di makita mi og the timing lang di ay. Mao lang dayon inyong hunahuna nga ako'y nagsugo ato. Musam taong ka sister oy. Kanang namoy ikasulti nga ako'y kapasanginlan. Naamoy ebidensya. Kadudahan man gud inyong lihok tiya. Ay kaduda-duda lagi. Pero asang ebidensya nga ako nagsugo. Oh, nakita mi nimo nagistorya mi ni Mando. Pero bahin to sa umaabot na tong fiesta dinhi. Dili kaya gisugo na kuglain nga mamusil siya. Wa man gani ko kay bawo ana. Pero milagro lang. Wa maunsa. Dakong buhi. Walay bisag usang samad. Ha? Gipusil? Pero way samad? Wa na igo? Oh, may noon. Kay wa na igo. Pasalamat ah. Anong pasalamat man ta? Tungod kay ikaw nagsugo. Oh, naanasad ka. Nalipay ta kay way nahitabo. Way naigo. Noon sa ako man inyong gipalakaw nga ako ay nagsugo noon sa atong imo nakita nagpusil. Naunsam taon ka oy. Oh, asa ka tiya? Ambot. Aw, hala. Mao naman ka na giingo ni Rocky nga iyan ang itugyan ang tanan rin ako. Was ako ning gawaton. Ikaw, tiyo, kung sa akong trabaho sa diri pa si Rocky, tiyo, ikaw lang sa imo sabog sa gibuhaton sa ako ang lugar ako, tiyo. Kay iyan makang itugyan ako ang tanan. Ikaw sad, gusto mo ka kang mupuyo diri. Kinahanglan, way inisipay ha? Oh, nay.
Kay dire di ko gusto nga naay mo tipon diri nga kwintahon ang iyang trabaho. Kay bisag asa na mong tulo imong sugoon, mutahod man nimo basta tinaro lang imong pagsugo. Oo, Nay. Ha kay dili lalim ra ba ning mangipon ta nga magkwintas trabaho. Ha nakasabot ka? Oo, Nay. Ikaw nuna. Ang imong trabahoon mao lang gihapon ha. Magpasalamat gani taron nga wa pay ni dagsa nga nagpatambal diri. Unoy uka, daghan kay nagpatambal dito nga nagdaog mga prutas, nga mga mga manok, bisag unsa na lang klase-klase ilang mga dala nga katutong mga nga ayo nga gitambalan ni Noy Rookie. Mayo noon. Unya, anong ipapaulay pa magkaniya diri? Kinsa may katabang na dito karon? Di ba Noy naaman Noy mga parinti bukid sa Mahinay? Oo na. Si Manoy Ramer, si Manang Ibit, si Kuya Jiriel, Kuya Dongdong, ug Ate Yangyang, ug Ate Langging. Murag si Langging usa na sa katabang ni Noy Rookie. Mayo noon, mao ginay naa sa kung una-una. Oh, mas maayo noon. Usa magtinabangay ta niyo diring tanan. Naunsa mo? Unsa man akong marita ako may inyong ipasanginlan? Oh, kay nalitok man imong pangan. Unya gilitok akong pangan, ako na daay-daay ka buhat. Usa pa man di ay, nga ganing tiyo na ko diri dapita, wa man ni kontra. Pagtarong mo ha. Ikaw tarong. Gasa di kayo nani ni ako ang posisyon. Imo lang ko sa sayo og istorya. Isuga ni mo sa, purag si kinsa makamuso sa mong teritoryo. Unsay teritoryo? Base nakalimot ka nga kiningin ang gitungtungan, di grasya ang tag-iya. Ha? Kahilas-hilas lang mo. May pay mo pahawa na lang ka, mahinaya kay ko, basigon sa iyo, mahimo na ko ni mo. Unsay hinayak? Ha? Ha? Ayaw Unsay lang hinayak? mga na, ma'am. Ayaw lang istoryahan. Ayaw kong kuwan na ha. Yeah. Ayo. Ayaw Ayaw lang yung ba? mag-iisog ha. Pamahawa na mo din eh. Pamahawa na mo. Ayaw lang, ma'am. Silaw mo. Hawa niya. Buhay ikaw sa. Ako kanina. Nagahaw tag, di ba mas dugmok ang naon na may gustong kumo. Unsay ko mo. Ayaw lang, Sulaye. Patuok. Sulaye. Di dyo kumatok niya mo lalaki ka ha. Ayo lagi. Kuya. Patuok pa. Gabare amo ni mo. Ikaw may gabaan. Gaba rin ikaw yung magtiguanga ka. Astiguan ka. Ha? Ba't pa mamuli lang ka, ma'am? Para di mo dakong hubot. Hasir.